1 month. And my soul loved them, and their soul also abhor me. Sa verse 9, kini atong pauning puno sa verse 9. And he said, I will not feed you that diet, let it die, and that is to be cut off, let it be cut off, lest the rest of everyone the flesh of another. Matod pa niya diri, and I took my staff, even the beauty, and cut off the asunder, that I might break my covenant, which I have made with all the people. Verse 11, and it was broken in the days, so the poor of the flocks that waited upon me knew that it was the word of the Lord. Kaning mga pulong, isumaray na ito ni kay, ang mga pulong ni Sekaraya, muna ang mga pobre sa mga flocks nga katong gipid sa slaughter lang gani, kanang daug-daugon, mamatay lang dayon. Muna hinungdan nga diin, wala niya gisulti ang tanan nga diin, doon na siya gisulti, the beauty and the blood. Anong katahong dia sa Ginoo, kanang mga kalisod dia sa papangalagan sa Ginoo, nga diin di mga lagad. Muna iyang gingon, gibungkag niya ng sa adlaw, sa mga pobre, kanang panon nga nagpaabot sa Ginoo, nga matod pa aron lang sila makaibalo nga kanipulong yun ni sa Ginoo ang gisulti. Ang mga pobre ray naibaw ini nga nganong nahitabo ng mga butanga sa iyang kinabuhi because gibungkag na sa Ginoo ang kapobrehon nga din katong nagpaabot sa Ginoo nga makailag yun siya sa pulong sa Ginoo. Kay kundi ka pobre di makakaila sa pulong sa Ginoo, baliwala ko naman nimo manang bot pasabot kung ikaw tinuod nga pobre magsaligyo ka sa Ginoo kay wa man tay mahimo. Labi na karon kung maabot ang kagubot no. Pare atong gitawag og lockdown. Naka-stack ba mo sa inyong balay? Wala. Ako sa tinuod lang, glory to God, no? Dito na timing gayod, gihatag sa Ginoo sa kuha. Mo nang mingon kung ang Ginoo maayo yun. Kaya nga naman, dito pa na ako nadawat, tagsugod yun sa lockdown. Nadawat na ako ang ako ang gitawag og